What's up there amigo, mayong adlaw sa imo. For today's video, ang hugas data og dili plato, mousepad atong hugasan kay kaputi-puti man ta og mousepad. Kung mahilig ka sa puti nga mousepad, mao gyud ni struggle sa puti nga mousepad kay dali ra siya mahugaw, mamantsahan og kape, naapay lipstick, naay Milo, naay biskwit, naapay abog nga gikan sa imong siku ug palad. Labaw na kung ang imong mousepad imong ginasiko, ginapalad, ginapiko, ginapala, sagol-sagol na ang buling ani nga mousepad. Pero sa iyang kadali mahugaw, dali ra pud kaayo siya limpyohon. Simple ra man day ang paghugas aning mousepad kay nay nag-ingon sa ako nga dishwashing liquid ra day. Uning akong testingan kung malimpyo ba gyud gamit ang dishwashing liquid. First time nako nakahugas gamit ang dishwashing, wala natanggal ang lipstick. Naapoy nag-ingon sa ako nga maka-remove sa lipstick kay sabon humot. Uning naggamit ta og safeguard tong atong testingan. Pagkahuman ako na din gihalay sa gawas. Okay, ang size di ay aning ang mousepad kay 900 by 400 millimeters and 3 mm ang iyang thickness. Kung dili ka kontento sa size sa 900 by 400 na apagay mas dako pero wala siya available nga white color katong pagpalit nako online. Ang size sa bigger mousepad kay 1200 mm or 1.2 meters by 600 mm. Maputos yun ang imong table ani sa kadako. Back to the story, kung effective ba ang dishwashing liquid? Yes, nalimpyo gid ang mousepad. Pero ang makakuha sa lipstick stain kay sabon humot ra gyud. Safeguard akong gigamit. Effective siya para sa lipstick stain. Dayon naputi ra siya og balik. Tadaan, kung kapuyan kag laba og mousepad, I do not recommend nga mo palit ka og white. Thanks for watching everyone. Bye bye.